kasaba ba mo to ang boss namo sa ABS diri katulad sa akin buslot og nawong to siya. Welcome mo diri sa Real Talk na chika kinasing-kasing nga istorya kauban yung auntie walay char diri mo kini ang Kuan on One. Di ta pwede nga kanang dito lang ta magpabili sa mga acting, sa mga singing. Pero may na to gina-interview ay nga anak nga mga genre sa ato ang Kuan on One episode. Pero karon di ta pwede nga di ta maka-interview. First ever gyud diri sa sports. Mo na ginatawag nga di ta magpapildi tanan nga mga adtuan ginato nga mga Bisaya proud bisdak kita sa tanang mga larangan. So walay laing kauban nato ang the best MVP, Sisi Rondina. May hapon, salamat sa pag-invite, Ko Ante Melay. Ayaw pagkaulaw din ni Sisi kay murag magsisi jud ka ngano ni adto ka diri ay pagkaulo diri kay wala kay mga Bisaya andi ikaw lang ako katong amo ang kuan diri writer lang og pag-hi sa ato ang mga taga ang mga kuanisins nato nga idol ka. Hi sa mga kuanisins dira bundak bisdak. Yeah. Bundak bisdak. Bisaya manonong na ingin. Oo, wala problema. Okay na. Kanang feel free lang tato kuan diri. Pero usay pinaka-paborito nimo sa pagka-usa ka Bisaya kay naa na madyo ka diri sa nasyonal, naa na madyo ka diri sa Luzon. Unsa imong pinaka-paborito nga usa ka Bisaya? Siyempre sa kanang ato ang pagkahigugmaon, pagkapalaban. Yes, isog tanong. Diba? Pagka-friendly. Kana, diba? friendly pinta. Bisagwa, di ba? Bago pa lang tayo nagkita. O, karoon ba nagkita? Huwag na lang mag-set. Kulang na lang, magsinday ni kwarta ba? Uy, pero, karoon lang may nakita, pero nga naman yun na pag Bisaya man yun ako makita sa online, close na sa kong heart. Huwag ka ni si Rondina kay nailan yun ako ni sa una, grabe. Grabe kay kamuambak. Basta paambakon ka sa balibol mo jud ikaw gyud ang nag-iya sa net ba. Unya kanin mo gina ko na ba si Kim Cho pa kay idol pa kay niya si Sisi. So makaingon jud ko nga murag naglugar ta pero karon mi nakita ni Sisi baya gyud, di ba? Pero nga mga Bisaya nga gyud sila mag-close, di ba? Bisag dili kaila like pag nagkita lang Bisaya day ka, di ba? Pag magka-convo mura nag mga murag dugay na nagkailanan. Amiga. Oo, murag nagkailanan. Pero siyempre, karon diri dili pwede nga wala may topic kay naagi may topic. Og kani ko ako na to diri adapit. Sabi sa likod. Oh my God! Oh yeah! Murag may pagka sibuyas. Sibuyas. Kani nani siya. Maunit ato ang topic mangud karon. Napil pa ang kuan mo. Napil pa ang way kuan ba? Way masibilyan, way pa malay. Kani kay kani magod the best kay ni mo serve si Sisi. So atong topic karon, the serve gyud nimo. Paunsa ang mahimong MVP sa kinabuhi. Kay daghan ba kay naga-idol sa imo nga mahitungod aning pagdula nimo og volleyball, makita nila imong disiplina, makita nila imong kanang imuhag yung passion, dedication gyud mo sa pagbalibol. Daghan kay nag-idol ana sa imuha. So gusto na mo mabalaan kung asa gyud ka kanang nagikan. Asa ang uban magud kabalo ng viewers ato pero ang uban gusto pa niyo ba taga-asa din na sa Cebu si Sisi. Unsa po na siya ning dako kanang hayahay ba inyong kinabuhi o medyo muna gyud? Pinakauna gyud ana Ate Melay katong wala gyud may kanang kuan, wala gyud may ari-arian ba? Wala gyud may kanang Kamtangan. Wala gyud. In short, pobre gyud mi sa una. Sa Cebu. Pobre gyud as in like muna gyud kanang murag kanang nakasud-an kag ana kanang asin, mantika, tuyo, kanang ay times nga nikaon pud mig kanang panos gilugaw lang kay relay na makaon. Asa man dapit ninyong balay sa Cebu day? Sa Estaca, Compostela, Cebu, dapit mi sa dagat. Dapit mo sa dagat. Maong na sisi ko kay sa sobra nga dati nga ay sa una nga wala jay makaon. Kuwara may ay bahaw. Sisi. Uy, Sisi katude ang gigikanan sa Sisi. Magkuan ra kanang buak-buak ra mi dito sa dako nga bato and then dara mig suka og bahaw din. Kaon na solve nang amo ang pamahaw paniudto kinabuhi sa una. So lisod jud kay tanan. And ano lang katong mga time siguro nga grabe jud ka lisod. Murag didto bitaw ko nagtan-aw nga kanang tanan na ni rason kanang makaanak ka ba nga najoy rason and
itong mga times nga grabe na gyud ka tong di jud na makalimtan bitaw ate yung Hindi ko ikaon mi og kanang tong panos na anak jud ko nga di na jud mi musuway di na jud mi maka mosunod wala sunod ani kani ana ba True. nang lain man kani Laging kaayo ang panuos mo rin. Mura matag ka ng iro. Uy, unsa ba na ka ng mga... sa kalisod jud sa una te amo lang sa gyud tong gidawat nga ako pagkakaon ako atan anak ka last na ni ako iniingon nga last na ni maningkamot jud ko para makatabang ko sa akong pamilya sa ako ang parents Pila di mo mag-igsuon di ay? puro may babae katulo ko Ay, katulog ka. Pero tay, katulog ko. gwapa no Pero karon na ako na pinakabalo nga gwapa ko. Oo. Wala na ako gi-share. Kaya i-share pa na ako bas masuko sila ba. So ako na nakabalo. So gi-silent ako. Dili ba so ibig sabihin tulo mo ka buok niya kanang pintos jud kay kinabuhi. Wa jud kanang muna ikatulo ko Ikatulo day ka upat mo ka buok. Kanang Ginabot mo sa punya kanang mo palit mo bugas nga kanang kung unsa di pamahaw mo toy paliton. ditso na Na kanang ikaw pa utangon sa imong mama. Kay ikaw ang kanang dili kay para pulihan tigutang po day ka utang mi sa una kasab. Ako'y frontline. Frontliner gani ko nalagot kay ako kasabaan sa tigutang. Imong mama ba kay wala na kabayad sa utang diri bisti man si mama uy ako magipakasaba uy. Rihata te Correct. Saman kano sa mong bayad ko. Nagnanay kwarta te. Hot lang. Dito ba ta nakatuon nga magpabungol-bungol, no? Kasabaan na ta. O sa man pinaglistahan siyang mama. Napabungol-bungol ra ba ka? Hanggaw-hanggaw ra ba ka? Kabuloso ko ito bag sa imong. Sugo ra man taon mi. Uy. So, kanang grabe gid ang kalisod sa kinabuhi sa una. Pilay baon ng eskwelahan kay ako ang baon ako sa eskwelahan sa una dili mo tuo akong mga friends nga uban. Elementary ko piso. Ay, 5. 5 imo ha? Ay kay marag bata. Elementary? Bata. Wala. Ay wa kay sa baon kaluoy pud mo. Wala. Tunga lang ta 50 ta. Uy, tinuod ba? Wala kay baon. Wala, piso. Ay, mga 25 toy. Medyo ko ba sa una niya? High school na 5 na ko. Arang-arang na. High school 15. Pesos. Di kay bata-bata pa mo ka. Kaya itong ning kuan pa manggot kami. Kay medyo tiguang naman miss imo ha. Dako man ang kuan ninyo ang kwarta sa una. Medyo kuan naman. So, grabe ang kapait na to sa una, As no? in. Kana bang manihapon ka ba ka ng merienda kay eskwelahan? Na gutom ka man, gutom na kay kumaba mo nang mama nimo. Paghulat og panihapon. Ay, makuot. Bisti mo no, uy na ka ng mga di gyud maabtag bahaw ang kanon kay nga naman hurot dayon. Magkuha ra kag mantika, kuha ra kag kanang toyo, di ba? Oo. Is time ato wala na tayo mabuhat. Kaon na lang. Kauna lang kay para Tanaw manali. lang sa tas ka nang nagakaon sa kilid ko. Sige lang. Na kana pang man experience ka na butanog TV speaker silingan. Ay, napagnan sag ka. Kami kay wa mi napagan pero na-mute. Sanay na. Napagan og TV di ay napagan TV tapos Gisiradaan. ay kana number 1 na sa bintana na tamo lili. Dasiradaan. Bisti, lain ka ayo no. Pero naadyo time ato nga tan-aw ko tas kanang murag nasa prisuhan ba gatanaw ay TV lagi. Na isa ka na pag-grill sa makana ka. Tapos di ka pa tan-awon gibot nga magkurtina gisug. Giguba na ako ang kuan iyahang portahan ang gibog no. Ani mo na. Nya kuan man to kanang murag na salida nga kanang paborito jud nako ba. Nagbugno jud mi kay di mi pa tan-awog kanang TV nya. Ga-connect ra ba sa amo ang kuryente. Nagskwa na dahil sa na. Tanggal. Jumper na dahil sa na mabuang. Di mo ka tanaw kay kawa nag-connect. Buo lang gitawag nga Merisi. Merisi sa katungkuan. Deserve yun niya. Pero grabe bito ang kapait sa una. Naka-experience ko sa una, di ko balintan ka na mo makita no kag TV, good no? Di ko balintan na, butang TV. Nya, kung kinsa tong tag-iya sa balay, kinsa tong tag-iya sa TV, mo to'y bida sa imong ginatan-aw. Ako na Princess Sarah. Nya, dito may minitaw silang balay, siya si Princess Sarah. Ako daw si Kuan daw, kutong kontrabida daw. Di mo ko si kontrabida daw. Dapat dili ko si Princess, dapat ako si Princess Sarah mo. Ano ko. Pero di ba nga naman ta sa una? Pero di wala man tinato na feeling na luoy ta. Wa man ta naluoy sa tong sarili, di ba? Murag kabulo lang ta nga. Paita pa ano pero di ta maluoy sa tong sarili. Kuan lang kanang murag ato lang yung bitong kanang recognize nga mao gyud ni ato ang life ng
Okay, sige. Okay, Kana accepted na mo ni pero di na nimo utro. Muragin ana. Kanos atong point nga kabot ni giingon gyud mo tong bata. Ako ang giingon ako sama sa imo, akong giingon sa una tong bata ko nga walay makaon na kaingon jud ko nga di ko ani pag mudako jud ko kauno nako tanang restaurant nga pwede na kong kaunon nga makaingon jud ko na tilawan nako na tanan. Natulawan mo tanan. Natila kay nga naman di man ko kanang mo tanaw lang ko sa chocolate di na ko makaon mo tanaw ko na kano anak-anak jud ko karon kaluin sa Ginoo na tilawan jud ako kanos ato sa imuha nga nakaingon jud ka nga opportunity na ni nga di namin mo balik sa ing ato nga sitwasyon. Grade 1? Grade 1, 7 years old ka. Kato, tas kanang anak ko nga, di na dyan ni mausab. Tas, mauna to, kausara man sa noon to na nahitabo. Kay, sige may pangayog bugas, bisag tubig. Muna-muna. Tubig init, pangayoon. Ulis na yun, kayo ang kuhan. Bakit kino? Kinabuhi jud ba, pero murag ka nang bisa ito, mga bata ba, naka-realize pod ko na, murag, bata pa gani, na-realization, bitaw, murag, kanang, ngita ra pod og kanang pamaagi, musod kog labada sa una. As in? Ang bayad sa una kay 50 raman. Sige to pero isa ka anak to nga. Ay, oo. Bunon. Tapos, ikay magwaswas, ikay Nyahan pa gituhan. Wala yung washing. Yung kanang kuan ka ng brush, tas ikay mang hay-hay. Tas ikaw pa dyan magkuan sa timba. Oo. Tas 50 lang. 50 pesos ra grabe no Tas kapait. musod sa ko kanang mananabang, murag maid ba? Oo. Kuyugan lang. Tas nakoy ka ng kuan, kanang ubanan. And then, Kana manglimpyo balay niya mo kuyog ka para na kay makisideline. Oo. kanang na lang siya kanang kakuyog ba? Oo. Tas kuwara sa to, 100 sa to. Tas katong 100 nga akong makita, ako to ito nga sa mga igsuon para among ibawn. Nya ang kunwari sa 50 to nga mi upat, ang 50 palit na ako mga 2 kilong bugas. Wow. Nato mo pamaagi. Kung wala jud duwag volleyball niya. Kailangan makadaog jud kay para pangbaon ni namin. Ana pamaagi. Kailangan makadaog kayo nagpusaanay. Oh. Hala. Nya, kamusta mo to pag nag-volleyball nimo tong mga elementary days ka? Daog buka pirmi. Ay. So nakita nimo nga naa kay strength sa sports nga mao kini ang volleyball. Oo, pero wala nasud sa akong utok nga kanang maabot ko sa kung unsa ko karon. So wag gid mo na imagine. Wala ra jud, murag mahimo leisure kong lang. si Rondina. Wala jud mo na imagine. Basta ang imo lang malingaw ka og volleyball. Nalingaw ra jud ko ato. Paano ka nakasulod sa mga sports nga ginaingon nila nga kanang nagsugod daw ka og kanang track and field? Mao ni pinakagusto yun nako nga duaan jud unta. Pero kanang mo'y pinakagusto na akong duaan pero nauna lang og introduce ang volleyball sa ako which is nakadula og volleyball. Ang track and field nga ako ang gusto gud kay murag tan-aw ra bitaw. Nakita na akong self pwede kong mudagan ana. Pero mas nauna nag-introduce nako ang volleyball. Murag katon time masad ang kuan jud ana ang twist bitaw jud ana kay si mama naaman tog Brunei sa una niya. Mura na lang bitaw siya ni dalikyat lang sa Pilipinas para lang kay dugay mo siya ka bisita lang siya. Uli, Das mura lang ni kalit na siya kuan kanang ana siya na uli lang sa daw siya for 1 week and then kinaugmaan after 3 days siya nang gikan siya sa iyang paggikan sa Brunei. Nagdula ra mig volleyball. Kauban mama nimo? Nakaana ko murag karon lang sa jud ko naka-realize itong mga college na ko nga nagdula na ko kanang nasa TV nakana ko muuguro tong rason nga nang nakauli si mama kay gi-introduce ang volleyball sa imo murag destiny gid siguro ay nga in ana so murag karon kanang didto na ko nakasabot sa sa plano sa Ginoo sa imo sa time nga bata pa ko nga kanang ang tanan nay rason ana ba nang mga realization sa una batas ko mao day ni grabe si Lord no kay mo na pinaka the best nga part sa imong life nga karon ba sa imong life di ba magsakay kag sakyanan mo agi kag EDSA mo kay Manila kuan ba ta probinsya ba ta nga layo ba katong probinsya pero nganong nakaabot man tag Manila nga mura tag mga nanglangyaw na diri nga nailahan ta sa kalibutan diri sa Manila so makaingon ka nga nagud reason ang Ginoo no sa kung gipanghimo sa una moong na ako karon dinhi so dili gud nimo pwedeng ibaliwala ton ma-experience nimo pagbata kay dako to siyang bili dako gito gabit-bit ka ato tapos karon
Mura na Oo. lang kag mura siya gift sa una nga karon imo siyang Ginabrihan. abrihan na ay mao dining maong anin ana. Grabe yung feeling, no? Grabe. As in. Pero, kay ingon man ka nga, wag gini mo na hunahunaan ng volleyball, kay track and field, lagi daw imong kuan-kuan. Paano ka na-appeal sa mga palarong pangbansa? Through ba sa eskwelahan? Or through sa imong sariling paningkamot? Kaya di ba, naman yung mga palarong pambansa, kagbulo ko na palarong pambansa, kay silingan man na mo ang sports complex. So, nagabalik ako mga iskindi ana pag mga iskindi mga iswater ana grabe ko inang palarong pambansa gyud na pag mangi sa mo ang CR naibayad piso so una so karon naibong ko kung asa ka nagsugod anang palarong pambansa. Ang pinakauna gid ana before jud ko nga nagsugod sa volleyball ni sulod pa ko na ako'y igagaw nga kanang kita bitaw sila sa ako ang kanang potential nga murag kaya na kung mosulod sa sports jud. And ako sad sige. Nya ako ganahan man jud ko nga makat-on. So ni kuyog-kuyog ko niya hantad sa kanang Motorcycle City makigdula na coach man siya ato. And then pagkuyog na ko ato natudloan jud ko sa unsay Right, tama. Tama sa pagdula sa volleyball ana. And then katosang tayo kay murag kanang nakaana sad ko nga libre man so ako na lang yung sulitan kay ako amang igagaw ang nagtudlo. Tas katon time man to sige ra sa jugog training hantod na abot ko nga nagdula na mig mga division ng mga provincial tapos nasulod ko anang palaro pick up ra pud ko ato. Tapos pag kuha na tong pagkuha nila ang nagkuha gid na ko ana sila coach sa UST. And then ay nakakita sa akong potential. And then, matulsi ko, niana rato siya kay high school, mga 3rd year paguro ko ato na siya nga. Pag-training jud og maayo kay para anytime pwede ka na mukuha sa UST, ana. Tapos, katong pagpalaro, ang nagkuha na ako, ang di na ako makalimtan si Father Manayon sa Lapu-Lapu. Sa Lapu-Lapu, Cebu. Gikuha ko niya. And then, ako mga kuyog, mga taga-Katmon, shout out dahil sa ako mga Katmon teammates sa una. Yes, Katmon. Tapos ang motogi daghan nito mo kay ni dula man sa palaro sa Pangasinan. Sa Daghan jud kay kagidulaan nga sa mga Dumaguete, ana-ana. So daghan kog na sa Laguna sad. So nakadula jud ko tulo ka palarong pambansa. Tas dito sila diha man na gud manggawas ang mga kanang coaches sa UAP. So pagkakana sana syempre na mga recruit pero katon time kanang nakuha na jud ko sa UST ato. murag naka-slot gyud dito Okay sila coach ato grabe man gyud kay bisag sa ako ang mga dula moadto siya. Kuwari sa Dumaguete ang dula moadto Adto sila. gyud siya. Moadto sila. Pero kay kanang katong wala pa man kana nagsikat yun sa volleyball. Dagan na gyud mga maayo nga mo volleyballay. Pero tuning gawas ka wa pug ka nagpapilde sa imuhang style nimo nga kusog kay kamo ambak. Kung paambakon kay murag ka nang kulang pa maabot kag second floor siguro. Nya mooging na MVP ka kay maayo jud kay ka sa imong craft sa volleyball. So kabalo ba ka sa imong sarili nga maayo jud kaayo ka or naapoy part ang pag-training nimo or pag-training og pagtudlo sa mga coach? Kay ang akong pagtan-aw sa imong murag hanas jud kay ka murag paspas pa jud kay kamdagan. Koan kanang wala ko kakita sa ko ang kaugalingon jud nga kung kanang mga inana. Pero akong maingon ra jud is kung unsay ipang storya sa akong coaches, kung unsay kailangan akong buhaton na ipak kanang makakusog sa akong buhaton. So kato nga hatag disiplina, time management ana. Pero ako manggod Ate Melay kuan ko kanang every day is an improvement day nako. So kung katong gahapon wa nako nakuha ang usa ka dive nga bola, dapat karon makuha na nako. So murag every day ga level up bitaw ang gusto. So murag standard siguro tawag ana. So mao na akong permi buhaton training Which is maayo kay kanong paggawas nimo lang kinanghadlok nga ubang volleyball player. grabe sa pag-ano. Di naman bitaw, di ba? Naramdaman. Murag mamaak na. Nato sulo. Nabaday maayo di ay. So kanang Grabe. murag kag nisulpot ba nga? So kanang na-feel gyud namo ba nga kanang paspas kay kamudagan, murag jud ka kanang mo gyud nimo. Ako nakita sa imong nga volleyball katong sa kuan ka sa Boracay.
Beach Valley. Beach Valley. Ay, tanaw ka dito? Oo. Na, kuan po, na, okay, nasikat mo kay ano dito nga, grabe po, si Rodina. Uy, di na mo, manghatag ko kanang kuan. So, kanang, na-amaze gyud ba? Pero, kinsa man gyud ni imong gina-idolan sa volleyball? Kinsa imong nakaingon ka nga murag, ako po mo dahil nga volleyball. Kaya kung singer biya ka, ay, idol na ko si Regine mo, nagkakanta jud ko. Kung volleyball player ka na, jud kay gi-idolan. Imposible nga wa kay gi-idolan. Kanang gina-admire ni mo nga players pero ang the reason jud ana nga nung mas nitutok jud ko sa kanang sa volleyball is syempre ang sitwasyon ako sa akong pamilya. And kung naa man gani ko'y idol ako atong parents kay kita man jud ko sa ilahang sakripisyo nga giun sa mi pagpadako, and then giun sa mi nila kanang ma-portray mi karon ba, so tungod ra gyud sa ilaha. And kung sa idol lang sa players, mga UST players like sila Ate Maika, Terea, nang Aisa. So nakita na nako sila sa volleyball, yan sila Ate Alaysa, nakita na dula sila sa UAP. So wala, gawatch ra ko anan, tapos na ako sa feeling no. Di ako sa feeling no mo dula na kay katon tayo nagdula na mo og volleyball, pero dili na nga kanang makipagsabayan ka. Dula lang volleyball, nakabaw lang ko sa dula sa volleyball. Pagtanan ako so kay feeling, ano kanang i-cheer ka sa mga crowd. Ano ba? So mo ni mong feeling, gusto po di mo maka-feel ngayon, ana. Sa una. Yung mga sexy, kayo mo malagot ko sa inyo, kay makita yun yung mga kigol ninyo ba? Yung mga puti mong kigol. So di ko pwede maging volleyball player. Kaya talawan ko bula. Inaana dyan ko. Away! Dili ba niya? Dili ka nang magpuan ko ba sa inyo, ba kay grabe gid mo ka strong, ha? Di gid mo madok, subsubon gid ninyo ang inyong kuan ba. Pero, unsaon kalisod ang modula og volleyball ka, labi na sa palarong pangbansa nga daghan kay imong kalaban. Bansa na gud na. Kuan lang kanang panindutay raman og recovery ana ate. Like kanang kuan siya kanang ako kay ang dula ba ana, dula kakaron. Tas unya na kay dula na sad kay kuan man na kanang after pila pud na ka court. So daghan jud na nga court kay ang palarong pambansa 1 week ra baya na. So ana lang panindotay lang og kanang recovery, and then kay syempre ang kontra ba sa player kana ba yung cramps kay init Naka-experience ka na. Ang kanang cramps, normal na din ang cramps di ay. Normal na. So, asa imong gusto nga madula sa UAP ka or sa kaning palaro? Syempre sa UAP. Sa UAP gud no. Kay ang palaro mo man na murag kanang kumbaga ba Dira ka, amor dira opening. mo nang entrance para makasulod ka sa UAP. Yan na. Mo day na. Kay kita mo ka syempre, ingon man ka ganina nga nalipay ka kay mao gid ni ang opportunity nga gihatag sa imo sa Ginoo kay tungod ani natabangan nimo imong pamilya. Kanos na tong time nga nakahiring ka nga dako madining kwarta sa volleyball. Diba? Diba? Kaya naman, kaya ako tong artista ko, dako man daw ng kwarta sa artista, tunood ka? Oo, kaya nga naman daw na ko, ay, di sudlon daw nato na, mi. Diba? So, paano, kung saan ka nakahiring kay kasakapait yung kinabuhi sa una, na ko'y chance day na makakwarta sa volleyball buangan ni. Kaya sa tong time nga to? Una gud ko ni sulod sa kanang pro kay 2016. Pero ang pinaka kuan gyud ana rason nga nang gipasulod ko ato kay akong wala ata sila player. Murag kanang ano ba. So murag gisulod ko sa akong coach. Tapos wala ko kabalo nga naday sweldo. As in, wala ko kabalo. Wala ka kabalo. Ano coach ba? Ano siya? Siya nga, hindi, papalaruin ka namin. Kana murag, tagaan sa exposure, ana. Shout out kay Coach Yani, kay Coach Beletsad. Salamat dyan itong una kong coach sa una sa pro. Pag sulod, mag-contract signing time ko. Ha? Ano yun, coach? Siya, kanang naay ka ng sahod ba? Ay, naay sahod. Naalin ni sweldo, coach. Abi ko kanang padulaon lang ko. Kasi syempre, college pa ba yan? Oo. Sus, pag contract signing na
Naisweldo! Naisweldo! Makaila ko ka kay. Ginakauna ko na niya. Monthly ba yan na? Pero siyempre, di na ka siyempre, mga actress, di lang magpa-obvious nga na excited sa sweldo. Paano? Tuara, kadako sa sweldo. Pero nakahilak na ka. Okay ra ka. Okay na ko na. Tapos, ari ko, ano po? Wala be, pag sulod na ko te sa pinakauna na kompro, walay mention sa sweldo. Hatag kontrata, pirma na ka. Tapos ako to, wala rasag ko ato kay grasya good to. Wala nga mga reklamo pa ka, di ba? Tapos, tayo ato, pagkabaw na ko, tenga na ako'y sweldo. Dito ko itabang na sa akong pamilya. Akong ate, ako nang ipaskwila. Ay, kalami ang kamanghuran pa ang nagpaskwela sa atin, no? Manay pinakadabis. Dili makaingon man jud ka nga blessing man gyud sa Ginoo kay para sa imo ang pagdulag volleyball. Gusto man gyud nimo, di ba? Di man gyud ingon nga gipilit lang nimo kay para makasweldo ka. Na dito ra ka nakabulungan na ada sweldo ni. Ang contract signing may kanang exciting part dyan. Correct. Pag aguroy. Malami kay pag ingon pag contract signing pa na. Pwede mo advance ko. Advance. Pero unsa imong unsa pinakauna nimong gipalit sa imong pinakaunang nga sweldo sa imong pagka-volleyball player? Balay. Wow. Sa way pagduwa-duwa sa imo Ay, di kay katong nagsweldo ko te sa pro, di ba? Gipaskila na akong ate. So di ko kaingon nga maotoy ako ang nakuan kay nitabang pa man ko sa akong parents. Oo, di magud kay di magud ingana kadako. Tas akong ate ni school, akong gitabangan siyang mag-school 4-year course sa IT. Tas ako sang ate kaduha, school pod, tabang na pod ko. Tapos nag-decide pagka-graduate nila ate, nakalista magud na ako ang goal te. Before ko nakakuha, kakita na ko kanang sahod, gilisan ako. Balay. Wala balay. No. Pagkabalay. Graduate na si ate. Graduate na akong duha ka ate. Sige, tigo mo na ko ang pambayad sa balay. Wow. So te, nakatigom ko te, murag, mga dako yun ako natigom te. Kuripot mo ko te nga. Kuripot ko pero in terms of kanang, kung kaya na akong muhatag para tawangan te ka syempre. Dili ka kuripot. Uy, kay ang ginahuna nimo ang imong dili kanang sa ako ang kaugalingon ba, kuripot ko. Pero sa mga laing tao, basta makahatag bitaw kag kanang kalipay sa tao mo, yun ay best feeling. I mean, mo na pinakaganahan ako kanang kumbaga gana. Nindot jud mabuhi basta daghan kag matabangan o daghan kag mahatagan nga kalipay, malipay ganan. Ganan. So after ate nagtigom ko, and then ako nang sulod ra gito ako ang akong sahod, sulod ra to. Tapos naman ko'y allowance sa college kay kuan man to tay murag na double, murag kumbaga ba na doble ang pay ato kay naman may allowance sa dato. So ang katong allowance nako sa college mo akong ginagastos sa akong pang-adlaw-adlaw as a student o as a pro player. Tapos kato ako ang sweldo tapok ra to te. Tapos sige ra jud kog check ana sa ATM ting. Kailangan maka-goal ko ani para makapalit kog balay. Ang balay ninyo imong gigol Cebu. Tapos te wala pa nakabaw si papa ngani kuha kog balay. Tapos katigom naman ko para down payment. Tapos na pa adtua daw ni nga balay pa na kuyog mong ate. Yes pa. Unsam ta diri? Aras pa ate na. Pa balay na nato pa. As feeling ay di ba? Nagilak yung papa. Lami pa kaayo. Lami kay sa feeling to. Tas kanawit ang magbayad ka nga kanang baka pa mo din akong gi-promise pa syempre. Kay gikan ko Cebu before ko nilupad diri Manila. Anak ko patabangan jud ka pa sa tanan nimong kanang kay wala mo to kumama na masuray. Nasa Brunei. Kau patabangan jud mo pa para na. Ang goal pa nako una te kay mo graduate lang okay na. Tabangan sa papa manarbaho ko. Tas nakaana ko nga napagiday ka ng plano ang Ginoo. Smoto ti una namong balay. Tas
Pero dili magkuento ka ng pakita te ka ng Di kay ka na- post. Ano Dili man gud ta ka ng kuan, kanang maulaw man gud ta. maulo jud ko. Ug mao na ang dapat. Ayaw gid i-post kay nga naman. Kanang mo source pa na siya nga kanang makuan mo sa ubang silingan na siyempre wa puta kabulo uban kanang sensitive ba nya basig maka-source pa ta nga na kanang nakuan sila na mainggit sila ana good and which is good gi imong gihimo nga kanang adto lang nimo dito gi-surprise nimo sa dili kanang kanang di ba unay uban kanang atuan niya diri na ako na nang gidown tas next message pod ay na wala na day na dayon ma. Ikaw gihimo na gid mo dayon nga surprise gid dayon. Kasi Parkis Papa, nilak sa kayo na namibali Si mama nimo nakaulig Brunei. Nakabalo lang si nakaulis mama. Pero si mama, to ato siya Mindanao. Ni bantay man siya sa iyahang mama sad. Tapos mo to, ginahinay na mo ti. Maka-proud mo kay si uy. Alam mo kasagaran na binaingan ang tao nga kanang siyempre pag ikaw mangud pag nanakadiri sa Manila, unaw sa akong sarili. Kay atong parents di mapunta dili man na dato sila responsibilidad. So ikaw non, ikaw gid kabulod jud ka sa inyong gigikanan nga grabe gid kay inyong kapait sa una. So di jud ka pwede nga dili jud nga munang proud kay munang gi-bless jud ka kay naman kuan jud ka kanang maay kay kamo matuto sa imong mga igsuon ug maay pug kay mo respeto sa imong mga magpapa kay naman. Di ba nabi na sa Bible verse, di ba? Mao lang na siya ang Bible verse, naa siya sa 10 commandments. Nga kana lang siya ang commandments nga na I promise na kanang you will be blessed kapag ikuan nimo imong parents, imong mama magpapa. So mo na nahitabo si mo proud kay ko sa imong gusto na ko na himuon oy. Kaya ma-surprise sila mama magpapa ba no? Muna dako ra bang sildo kay artist na biya. Uy, pero sige no. Na kabulo pipitaw kani mga nagnanga po din tawo sa kanila. So mo na gito na. Unya karon diri pag abot nimo diri sa national, kamusta man imong feelings nga gipalakpakan na jud ka sa mga tao. Dahil kinakapansin sa imo kay mo man imong pangarap, di ba? Anak-anak ka, himo pa kang MVP. Unsa imong pinaka na feel? Nakaingon na sink in ba dayon sa imo or nakaingon pa nga di ni tunuod ba? Na MMK pa ka si Kim Cho pa nagpansin mo. Unsay feeling nimo? Kuan kanang murarag normal te kay tanan sad kanang tanang nga nahitabo di man gina-recognize lang gyud na nako kay di sad ko kanang ma-excite. Kung ma-excite ko ti kanang makita siguro na akong crush atubangan ti charot. Sige sa mga crush nimo sa showbiz. Sa kuan si James Reid. Unta ato ang gikuan si James Reid. Uy. Walay lain kundi si James. Pasalig lang. James Bond. Dili ba kadang si James sasayang mo to si James Reid pero nabisi lang si Te James. panay jud ko te like sila kuan pan sa to lang. Sila pa nila din sa una. Idol pa nimo sila. Muna ka Jadine pero, pa dati. Pero tama ra pud nga kanang gichill ra pud mo imong feelings kay sulod mo sa imong utak imong pagkasikat nga ana. Nakat-on pud ko te katong amo ang murag sports psych namo ba nga ana siya nga kanang naagay maabot sa imong kinabuhi kanang nindot man gani or bate kanang i-recognize lang. Yeah. Ana lang kanang okay naabot siya kanang i-feel lang nga mauday ni ang feeling kana ana. Pero ayaw na lang og kanang i-over pa ana. So mo ton gina-apply po na ako. Gani kay Okay chill, man. chill lang jud kasi imong life yun. O sa imo abot tawaton o sa pwede dili mabot okay ra pud. Pero kani gamay lang gyud ako na ipangutana sa imo nga si kanang unsa ang pinaka nimo pinaka dili nimo na expect nga mga problema diri sa kanang bilang volleyball volleyball player star. Ang dili na ako wala na ako ang karon Nga problema nga imong nabig pa problema pud something sa privacy. Diba? Something kay pag mga sikat jud kay kada mo ana pa lang ka picture si di ba dagag may anak po. pero in terms of kanang mga anak te wala ra problema. Okay ra po kasi wala kay problema anak. Di ba kung napay magpa-picture tapos murag tropa-tropa pa mas okay mas malipay ko kay grabe ka nang kuan sila ka grabe tao sila mo idolize og tao and syempre gina-appreciate po ra ba nato. Problema This season nga ingani mo sitwasyon or pressure na ba kay mga ingana nga mga feelings. Kuan man gud te every time gud nga nay problema te. Ako ra gyud nang iingon sa akong kaugalingan. Ay moagi ra na. Tama jud Moagi ra na pasagdain na lang na. Correct. Kanang kung naa man gyud mahitabo, recognize ulit and then moagi ra na siya.
Problema ra na tao ka, Oo. kay musulbad. Ana, bitaw mo ragin anak ko ang kuan sa problema. Tama, tay. tama, sakto. Kanya kung kanang pinakakuan lang sa gyud nga pangutanan nako, kung dili ka volleyball player, kung dili ka volleyball star, unsa ka karon sa imuhang panghuna-huna nimo? Pinakauna gid na akong gusto nga kurso sa una. Ganahan jud ko magpulis. Ay, pwede bitaw siya maging pulis gyud, no? Ako kay gusto pa nako pangarap ako na maging tanod. Charang na ating na. Wala problema. Kay tanod ko angkol ako mga tanod ko angkol mga. Kani mo gusto ko makatawa sa. So pwede ka pulis gyud ka na gusto ka mag criminology imong ko ang course. Ana. Pero katantay magod kay pagsulod na ko og kanang UST, inline siya sa teaching. So, ang una na ako kay sports management. Tapos, after na ako, pag-graduate na ako sa UST, nikuha pa ko 2-year course na teaching certificate program. Sa to. Hindi na ko sa kay ganun. Sa taon 2 years course daw. Ay lang gusto ko kay volleyball player naman sa ron. So, katuntay ma. Tapos, nakaano ko, basin, pagka-take na ko ato, nindot man yun, ma-inspire man juga sa mga teacher, bitaw ka na makita lang nimo sa TikTok, makita nimo tanan sa mga social media nga, nagitudloan, libre, ana bang, ma-inspire pod ka. Pero, naka-realize ko, mubo man kong pasensya. Ako teacher, di ako mubo kong pasensya. Uy, akong anak manggani, kay masuko, may ko kaya tudloan ako. So, naka-realize po di mo ka mubo kong pasensya. Ay, mubo man kong pasensya. Pero wala sad na ko gina-close ang kanang pagiging kanang teacher someday. Kay, syempre, ako na good nang gitake. So, Balay nimo pag human sa imong kanang kuan. pohon. Pohon kaloyan sa Ginoo. Oo, di ba? Pero pwede man sa good ka makaingon nga ang teaching, pwede pod coach kay ang Yes. syempre ang coach gaturo Ga-teaching pod siya. teaching. So what na kabalo. Pero Mas dol-dol pa tong teaching kaysa police. Kailangan mo volleyball kanya. Referee na to. Okay, salamat kaayo. Karon sa tong dakong problema kay dili mo gusto ko anon natay ginasolbad nga mga dakong problema niya. Kani nga dako nga problema mao ni siya nga mga ato ang kuan kay kabalo gyud ni nga maay kay ka mo serve. Maay po kay ka mo set. O maay po kay ka mo spike. Di ba? So, diri ba balaan nato karon, pwede ba nimo so tudluan sa diay ko kung unsaon ang pag-serve? Ayo lang siya diretso kay basig mawingig niya mo ang set diri kana atik-atik lang gud ayo ka atik. Uy talawon may kog bula ba ya. Ikaw, sige. money set ka. Amo na set kasi. Duka na ko inaabot akong bula. Asa, sa muna sa ako anak ko set mo ko. Ana. Nga dali ka na okay naman eh. Dali lang. Okay na siya nga nakigda naman ko eh. Sana anak lang sa set. Anak lang set. Ayan. Tapos hatag. Uy, coach na gina. Pinakaswerte na kuno kay ang kung coach kay sisig yun. Di kaya na siya magsisi. Tapos uso to spike. Ayo mag-spike din eh. Ano sige dahil amrag anak char-char lang murag akma lang ba murag anak lang ba. Pag nag-spike ka, murag ka nang namanay ka ng buwelo, di ba? Pero pag spike, taas lang. Tapos, lang. Abi na kum igos naong ba. So ana lang bigay ako dagway pa anak ko. So pag anak ko. Dapat sa taas ang palo. Dapat sa taas. ang palo. Oo. Sige. Ana. Ang ganda. Napo kay mga kadula sa una nga marag bag mga ilok. Atik lang. Kumbaga kailangan jud ka mag-anak jud ka nung kay gabo jud ka kilikili. Tapos unsa ba ito? Mo to. So karon naatay bunuton dinhi Bunuton na to dinhi Ikaw ang mubunot na ako ang mubasa. Sige. O karon, so kung kani nga sitwasyon, gusto ka mga itabang para ma-solve ni siya nga sitwasyon, pwede nimo iset sa nimo. Anak sa ka para mag-anak sa ka para usa ka na iset sa nimo. Pangayo kang tabang sa uban. Meaning. Oo. Pero kung kani nga sitwasyon gusto din nimo solbaron at bangon din nimo, spike din ka. Okay, So pwede na ka mabunot. Sige. Tanaw na to kung spike din niya. Gani? Isa lang. Kung spike ba niya o i-serve din niya. Okay. Mutugan ang imong teammate sa imo na naa siya gusto sa imo. Nakatawa naman si Sisi. So pag mutugan sa imo ang teammate nimo nga naa siya gusto sa imo, unsa imong imuon, iset ba siya o spike? Spike, oy.
Spike ka ni mo siya? O sa ingon ni mo? Ano man, so anong ako man. Ako ato bangon. Bati pod kaysa na musik pa kog help. Isa ako sa ako man siya nagkagusto. Mas maayong idiretso para wala na yung mga lain pang madunggan sa laing tao. Kay base nabe mga tao na madunggan ni kuha dagdag mo benay mga dagdag bawas pinakuban. Mo benay lahang mga kuan. Ay, so kay si Spike na niyo, ano man? Pero ano ako man, di ba? Di ba? Ano ako man? So, Spike niya. Spike ni. Oh! Merese. Tapos nabungkag ang kuano. Next na po. Next. Grabe ganan ko sa ako ang pagkakuan kay diretso din. Paspas ba din mo tubag si kuan. Nang luod ang ulod. Nang luod ang imong manghod sa imo tungod sa mas ginahatagan ka og atensyon sa imuhang amahan ug inahan kaysa sa iyaha. Unsaon nimo pag-react sa ingana nga sitwasyon? Spike or Oy! Spike. Spike gyapon. Kanang in terms naman sa inana, honestly, wala ko kasuway hinon ng inana. Kung in terms, ako manghod noon, mas daghang attention. Pero, kung inana man gani ang mahitabo, siya storyaan nga. Mamampud na nako, papamampud na nako. Kung ayaw lang kay ipakita nga inana ang trato. Kay, same raman gihapon na. And, inana lang siguro sila the way magkanang show og love sa ako lahi lang pud ang imuha. Pero wala naman ang experience imo mapapakaron. Na mas ang attention na ako. Attention ka ikaw may stars. Ako may nalayo nila. So pag naa ka happy pud sila nga alagaan kasi yung mga papa. Mas masuya ko sa tulon ako kaigsuon kay sila mag-uban. Sila man pero mag-uban. Kadon tayo magani kay nag-away mi na gitabangan ko nilang tulo. Kasi ako okay. Ano lang. Pero nag-story meet kaming upat. So, kuan gapon sisters conversation and kanang mao nilang gipang story lang mga hinanakit. So mura bitaw ko kanang si Miss Bea ba't parang kasalanan ko yung ganon. Sa four sisters in a wedding. Yun. Okay, upat ba ya to? Diyan nakarelate bito anak nila magigsuon no. So next, ayan. Next. Spike na wala pa tayo na serve ani ha, wala pa tayo na serve ani. Wala pa tayo na cert die, sir. Cert? Mahibaw-an nimo sa best friend sa imong manghod. Mahibaw-an nimo sa best friend sa imong manghod na buros ang imong manghod. Pero wala pa siya motugan sa inyong pamilya. Misag sa imong mama papa. Ay! Spike lang ng spike! Oo. Ako ang kuan, ako ang kanang pagkatawag kay kanang diretso jud bitaw ko. Oo, kuan ka nang prangka straight. Prangka ko nga pagkat. So may baan ako. Hoy, simba ko bata ka umahuna. Ano ka naman sa inyong question? Mo ko pali mo kadlo. Ako istoryaan ako ang manghod. Kung ako siyang pasabton. Siyempre na masuko. And then, ako siguro siyang sagpaong mga 10 times. Nasagpa, ang pagsagpa po niya kay parang spike pag yun, no? Tapos, maagiram gyapon na sa nindot nga istorya. Grabe bitaw na sa una di ta kasabot ano tong kita pay dalaga pero karon nga medyo nag-adult na ta adulting na ta nakaingon ta nga ayaw sa kay daghan pag future nga ahead sa inyo ha. Kapit na mahulog susunod. Last. Last to, okay. Last to, mo to ba? Okay, nalumos sa utang ang imong ate ug nangayo siya sa imo og tabang para di siya malumos. Saring na, para mabayaran ni. Pero naa siya dakong utang sa imo nga wala pa nabayaran. So naa siya dakong utang na sa imo ha. Karon nakabalo ka, nakahiling ka nga napadagid sa utang sa uban, nalumos kanya murag mas stress na siya, murag kahilako na siya, murag hapit na gid siya mabuang ana. Spike. Oy! Spike pa rin. Usa inyo pag-ingon sa iya? Pinakauna tabangan na akong ate-ate good na nako. And mutuo jud ko sa nakoy nabasahan ata sa kanang bisag kaaway nimo tanan di nimo ang imo harag yung kasangga dahil sa imong igsuon. Imong igsuon. Di ba? Like, so, tabangan ako, uy,
Siyempre, Kung- igsuon na, good mo na. Kung unsa may akong kayang matabang, kung pila man akong kayang makuot, kung napay makuot ihatag. Ana- Matabang magik ka sa uban, siya igsuon pa. Ana lang kanang tabang lang kay mutuo man ko nga kung nakaigawas triple ang mobalik. Siya yun ang the greatest sisters of all time. Kaya pinakatlas na ni. Naamoy wala masulbar nga bikil ninyong mag-uyab. Og tungod ani, nahimong delikado ang inyong relasyon. So naamoy wala masolve nga kanang away ninyo. Unya, tungod ani kay nagpatong-patong na, nagdelikado inyong relasyon. Unsa imong himuon? Spike, did it so? Spike, uy. Ako po rin, mag-spike mo ka ano. Oy. Ang kay Nakadugayon man. mga magsik pa man ka og tabang kung kamong duha man ang nag-build ana. Dapat kamo ra yung duha sad ang magstorya kay kamo ra man duha nakabalo. So kinahanglan ang communication. Kailangan sa gyud nga kanang tabaw mo sa kanang unsay weaknesses o mga strength ninyo sa as a couple, and syempre mas hibawon jud nga mas nindot jud storyaon kung unsa man gamay man or dako nga problema para kung maabot sa dakong problema, at least naana mo nindot ay taas nga pasensya ba nga kanang kailangan gyud istoryaan para magkasinabtanay, and unsa pa may, di ba, unsa pa may rason nga. Istorya ra pagid kay ako nga kanang naminyo jud ko si nga pila nga careers na istorya ra pugay makasolve bad kay ngano man wala man pud mo understand sa imong partner, ikaw ra man pud nakipagrelasyon ana. Unya kanang istorya ana kamo ra gyoy magbuhat ana para masulbad na siya. So tama ra gyud nga istorya dili takas-takasan. Tama gyud na. Di siya pwede talikdan. Di ko pwede talikdan kailangan naman istoryan gyud. Istorya magi ka lips to lips magi tang duha istorya pa di pa ka istorya sa kuha. Pero speaking of love, unsa imuhang sa isa ka Sisi Rondina, unsa imuhang language of love? Ako Spike day ko no? Kuno kuan ko sa galit Ako time man ako dili ko giving answer. action. Kana ko. Action nga kanang Kana say tawag ana. service. Act of service. Ay acts of service ka. Yun. So kanang gusto gyud nimo kapag silbihan imo ang partner, which is very good na siya kay mauna ang gusto sa lalaki. Mauna ang gusto sa lalaki, acts of service. Acts? Service ko ka, volleyball player ko ka, kay service man ka, serve man gyud ka, no? Kay ako manggod ka ng akong bana, sige gyud ingon nga kanang kung ano yung tawon ko, kay mo man ang gusto sa lalaki, kanang act of service, which is a very good kapag magbinyo ka po, kaloin sa Ginoo, imuhang bana maganan, anak kay act of service ka. Puhon kaloin sa Ginoo. Pero, unsa man kapag kung ikaw ang girlfriend, unsa man ka kanang, kuan ka kanang time. Nahatag jud kag time. Bisag busy ka sa volleyball. As in. Kasi, Time management. correct. Diba? Mahatag magino mo kay mo may maka-inspire sa imo. O kung sa man ka kanang strict ba ka nga pagka-girlfriend Yes. or Charot lang. Dili ay kuan lang kanang nalan, di ba, kita mga babae na bigay tayo mga trigger nga kuan. una tay mga Ay labuata ang makapa-trigger para away. Correct. Ana ra. di ayaw ko bikla. Ana Ayaw lang ko bikla kay kani nga mga bagay mao ni siya ako ang mga makalagot sa kuha. Ayaw adto din ha. Di ta mag-away. Ana ra. Ano na? Sunod ka dili. Simple. Kung di ka mo sunod, tara, nagbulag na. Isog-isog pa, magkilakila ko. Bulagan ko. Pero, salamat kay palakpakan nato si Sisi Rondina. Og karon, naamang gutay ko ani Sensi. Nabi ko ani sila nga nag-send na sila sa tuwa og kanang mga kuan kay gusto nila i-shout out nimo sila. Okay. Og karon na ay gusto nga ma-shout out nimo kani ang pangalan nila. Kay ato man silang gipangutana kung unsa imong gusto nga sports. So kanang ang gusto nga sports i-shout out daw siya si Gmar Plaskita. Gmar Plaskita. Hi Gmar Plaskita. Hope to Ayan. see you soon. Yan. Si Gmar Plaskita from Mako, Davao de Oro. Kani iyang tubag ha. Ang iyaha daw sports kay ang sports ko po ay magselos kahit walang karapatan. Ay, naman siguro ni gamay si. Di man na sports. Bara hugot mo gud Hugot, yeah, hugot. Kanay si kuan po, shout out po daw ka kay PM Pet Marjorie.
PM Pet Marjorie. Yan, PM. Ayan. Kamusta? Yan. PM Pet Marjorie. Siyempre, ako ang favorite sport is running. Ay, running away from him. Ay, mga hugot may kayo sila. Kamangtas, bagin ninyo mag-shout out nila. Oy, kamo na lang siguro dili. Kakaiba yung mga sports, no? Charot lang. Shout out from Tagum siya. Hi, ano yan? Si PM Pet Marjorie. PM Pet Marjorie sa Tagatagum. Yes. Kanina lang, pinakalas na lang siya, o kanisi, si Ella May Morales. Hi, Ella May Morales. Kamusta? Ang iyahang sport is volleyball. Hope to play you soon. Yay! I-play ka daw soon ba? Kanisi, Peter Anton Tanelon. Ay! Hello, Peter Ton. Ano? Peter Anton Tanelon. Peter Anton Tanelon. Tanelon. Siya is from North Cotabato. Ang sports niya is badminton of e-sport. Badminton of e-sports. Shout out sa inyo tanan og daghang salamat sa nagpa-shout out sa itong mga kuan ni Science. Keep on sending lang gyud mo kay i-shout out gyud mo sa inyo mga favorite nga mga bisdak personality. Og karon aside from that karon sa tong ultimate yaw-yaw. Kani atong ultimate yaw, diba? Pansin niyo mo sa una, yung mga magpapa magsigyaw-yaw, pero na kay nakatunan. Na, diba? Katumingin naman mga usama ka, wala na ako, ni ginatay akong kwarta. Pero, muna ko na kayo naka-learn ba? So, karon ako sa imuhang kuan, imuhang natunan, ultimate learning sa pagdura ni mag-volleyball. Kay, pag mo doon kag volleyball, naagid sa inyo ang discipline, naagid sa inyo ang sports, nga kanang mapildi madaog kabulog gid mo handle ana kamo gid ang pinakakabulo mo handle ana. So unsa imong natun-an sa pagdula og volleyball? Akong natun-an sa pagdula sa volleyball is daghan kag kanang akong nakatunan is kanang daghan bitaw kag masugatan nga mga kinaiyang na mga tao. And daghan pug kag mga idols nimo na makadula pod nimo, maka-teammate nimo. And daghan kog nakatunan pod sa volleyball kanang most especially kanang modern international, di ba? Lalo na sa culture kanang tungod pod sa volleyball nakakita mi ana nga mga mga ana nga experience like kana nga pagdula sa international kita mi sa culture sa kumare sa Vietnam, sa Thailand. So makita pod namo ang mga idols didto. So daghan sad may nakita nga kanang mga kanang pwedeng baunon pauli and mao ni gibot sa idol. So daghan kag makatunan sa volleyball. Dahil juga ka nang maipon nga mga learning sa pagdula og volleyball. Ako ang nakatunan ako sa kinabuhi ni Sisi no kay grabe lang jud daig gyud ka maningkamot lang jud daig kano og kanang maabot gyud sa imong kinabuhi gyud nga mo trust lang jud kamo nakita iya kay trust the process. Gitrust lang gyud ang process nga kana ingani kapait hantod nga ning kamot hantod nga wa kabalo ingani ding sweldo hantod nga nakasuding ani hantod nga natabangan ng pamilya. So i-trust kung asa man ka nga sitwasyon si mo kinabuhi karon i-trust lang na siya. Maningkamot nang jud kag ampo ug maningkamot kag trust sa Ginoo. Kabulo ka na ani padulungan imong pagantos. Naabot pud ra ba ko sa time ate na kanang nawad-an po kog paglaom. Ana. Pero magani everything happens for a reason. So kung maka-feel na ka ana kanang laging depression, di ba? Maka-feel mo yun daan, di mo yun mawagtang sa tao. Pero maganito, i-recognize lang kay muagi ra jud na. Kapoy lang, masakitan ka ana, pero pag maabot ka sa punto nga ay mo day ni. Kay katong na-depress ko, sige ra jud ko load sa simbahan. Tas masige Lord ko ano ni sakit na gyud kay hindi na ko ganahan maka-feel ani. Hantod nga sige na og luhod sa simbahan nakaana nako. Lord, salamat nawala na. Ano, salamat jud ana. So mura siya kanang ang pangalan niya Pray Without Ceasing. Tama ba na? Pray with Sisi. Sisi kasi siya. Hindi talaga. Wala. Diyan na. Og kanang karon tungod sa imong sigluhod na duol jud ka sa Ginoo og kabalo na ka. Isisiw na lang sa imo. Sisi ron di na, sisiw na lang gyud sa imuha ang pag-atubang sa mahing anak nga mga problema. Salamat Lord. Thank you Lord.
Lord. Thank you, Lord. Dahil kitang natunan kay Sisi ba? Pero karon, o say pinaka-favorite ni mo nga word sa Bisaya. Kaya ako pinaka-favorite na ko is kuan. Ikaw sa man ni mo ha? Kanang. Kanang? Kanina, nag-storya ta ganina. Puro ko kanang. Kanang gani. Actually, ang kanang og kuan medyo para igagaw Pareho na sila. lang. Igagaw na sila, oh. Kanang. Makatabang Pareho, ba na, oh. Nganong kanang man mo ha? Kanang. Pero may man ako siya ma-mention and dili gyud na siya nako mawala. Bisag Tagalog ko. Naayod ang kanang. Kanang kuan ba? Alam mo yun, yung ano ba? Murag. Maghatag mo ko sa ready. Kanang mag-ready ta ba? Kanang. Oh, dahil mabalaan mo, ito nga word. Ana. Maraming salamat. Daghang kay salamat Sisi Rondina. Nami hatag sa mga gamay lang itaon kayo nga kuan pasensya na ang taon ni. Unta kan makahatag na sa kalipay kung medyo may stress ka tan-awar in taon nang naungan na. Kay mura nagnaw-gan ng langaw nga dagan diri ganina. Daghang salamat kayo Sisi. Kung sa imong gustong pasalamatan sa imong sa imong mga followers o sa imong mga fans nimo. Syempre, pasalamat kay ko sa nagsuporta sa Kuan on One. Daghan kayong salamat. And syempre sa pagtanaw ani nga segment. And unta, taas-taas pa ni, daghan daghan pag mga Bisaya nga naa diri sa Manila ang maka-guest. And daghan ko, nalingaw ko sa kanang as in, nalingaw ko ani nga segment and daghan kayong salamat kay daghan pod tag nahatagag inspirasyon. Dili lang kita kay nagkanang storya lang pero syempre sa mga tao nga naa diri di ba nindot jud maging Bisaya. Nami kay maging Bisaya. Bisdak jud. And sa tanan ni tan-aw amping mo kanunay, support us. Yes, support ang team nila Sisi. Go. Daghang salamat kayo Sisi. Salamat sa ulitin kami mag-support lang mi dito. Silent kuan namin nimo supporters. Og daghang salamat kayo sa tanang mga nitan-aw sa tuwang episode karon. I hope nga daghan mog nakatunan og I hope atangan po ninyo ang among next nga episode. Diri sa One on One!